Makawaw ka sa kanindot sa mga destinasyon nga imong makita sa munisipyo sa Baganga sa Davao Oriental. Ang kanindot sa dagat ug ang kalunhaw sa bakawan. Kini mga isda nga naglutaw ug ang mga punuan sa kahoy nga gipalibutan og tubig sa dagat. Kini ang usa ka isla. Puti ang balas ug ang ilang dagat punog bakhaw. Ilalom sa tubig, dunay daghang kinason ug himsog ang ilang mga corals. Kung hunas, ang daplin sa dagat himoong playground kundulaanan sa mga talagsaong langgam ug ang mga mangingisda daling makakita alang sa ilang sudan ug sa ilang kita. Usa ka paraiso ang ilang dagat ug nindot kining suruyan. Ang mga residente andam mugiya sa mga bisita ug isakay sa ilang mga lancha. Ang sunset makapahupay sa imong kakapoy ug makawala sa imong kalaay ug labaw sa tanan. Kini ang panginabuhian sa mga residente nga hugot nga nagsunod sa balaod sa kinaiyahan. Dili lang ang kanindot sa dagat ang imong kalipay. Duna usab kini bukid nga puno og punuan sa mga kahoy. Ang munisipyo sa Baganga usa sa duha ka lugar sa Davao Region nga gikonsidera sa Department of Environment and Natural Resources nga protected areas. Ang Protected Baganga Mangrove Swamp Forest Reserve giproklama ubos sa Presidential Proclamation number 2152 nga dunay petsa Disyembre 29, 1981. Ang protected area langkuban sa 14 ka ektarya nga nahimutang sa barangays Bakulin, Bubunaw, Salingkomot, Lokod, Sentral, Saugigi, Lambahon, Dampanan, San Victor, Kinablangan ug Barangay Banaw. Ang munisipyo sa Baganga nahimutang sa coastal area sa Davao Oriental. Kung gikan ka sa dakbayan sa Davao, mukabat sa 4 hangtod 5 ka oras ang imong biyahe. O di ba, mas nindot ang kinayahan kung atong ampingan. Edith Kadoayan, News 10 Philippines. Stay safe!